Sa ato mga kaigsunan nga naa sa Facebook o sa YouTube, among gikalipay ang pag abi-abi kaninyo sa ato pagsimba ni ining adlaw, although nga di gyud ta magkita-kita dinhi sa iglesia apan nahibalumi nga naa mo diha sa inyo mga panimalay naga subaybay sa ato nga Sabbath School program ni ining adlaw. Nalipay ta nga ni ining simanaha atong ma-review ang ato nga lesson. Pagkatahom sa ato nga lesson ni ining simanaha mga kaigsunan, gani kung inyong nasubaybayan sa matag gabi, inyong makita ang pagka-importante sa adlaw nga balaan. Og ni ining adlaw ni ining kabuntagon, nalipay ta nga uban kanato si Pastor Liner Encarnacion nga kabahin sa ato nga pagtuon o pag-review sa ato nga leksyon ni ining nga semana. Sa di pa mi moadto sa pagtuon sa ato nga lesson, among i-welcome sa ato nga pagtuon karon nga buntag si Pastor Liner. Pastor, doon na kay i-greet. Maayong buntag kanatong tanan mga kahigalaan sa tanan natong nga mga kaubanan nga nagasimba karong adlaw sa Ginoo ni nang adlaw ipapahulay via Facebook, via YouTube o hangtod sa tanan nga maabot sa atong pagsibya. Malipayon adlaw ipapahulay kanatong tanan. Okay, daghang salamat. Ang ato nga leksyon ni nga semana, Pastor Liner, naa na gyud siya sa sentro gyud, no? Nga importante kaayo nga atong mahibaluan og kini nga topic nagahatag kanato sa pagtan-aw nga ang kasuguan sa Ginoo mao ni ang iya nga kinaiya. Og kining topic nato karon nga semana naagyod sa tunga-tunga sa kasuguan sa Dios, no? Yes, o kana naghisgot mahitungod sa usa ka ilhanan. Yeah. Ilhanan sa pakigsaad tali sa atong Dios o kanato nga iyang mga katawhan. Okay, so mao na ang essence sa ato nga lesson ni ini nga semana. Apan sa dili pa nato tan-awon pag-ayog ang mga punto nga atong matun-an karon nga buntag, palihog magampo sa ta. Okay, magampo ta. Amahan mo nga balaan, Diyos nga makagagahom. Andam na ang imong makatawhan sa pagpakigambit sa imong spirituhanon nga pagkaon nga imong giandam kanamo. Karon nga takna sa adlaw nga ipapahulay. Hinaot Ginoo nga kami mabusog niini og aron Ginoo kami malig-on ang among pag-alaga diha kanimo. Nga sa matag adlaw matagtak na ang among pagsalig naa gayud kanunay diha kanimo kay diha lamang kanimo among maangkon ang kasiguruhan sa kaluwasan. Yes. Daghang salamat Ginoo nga ikaw magapakig-uban kanamo, magahatag kanamo sa kalantip sa pangunahuna karon nga takna samtang kami magapadayon sa pagtuon sa imong mga pulong kay kining tanan namong ilauman madawat sa ngalan ng Ginoong Hesus. Amen. Amen. Sa ato nga initial word sa ato nga leksyon mga kaigsonan, naging sa diri na Sabbath is a special in many ways. It is a reminder of creation, redemption. It is a sign of the everlasting covenant, and it will last forever. Wow! Grabe. Kaimportante ang adlaw nga igpapahulay. It will last forever. At the same time, it is also one of the ritual laws that God lead to Christ. The Sabbath goes beyond being a mere allotment of time. It is the promise of the rich and meaningful relationship with God. It is a day we set aside everything in our lives except God and take time to strengthen our relationship with Him. So, sa intro, sa initial word sa ato nga leksyon, makita nato ang pagka-importante sa adlaw nga balaan, partner. Yes, kay kini naghatag kanato nga usa kini ka ilhanan sa daghan nga mga paagi, no?
sa paglalang sa Ginoo, sa atong pagkalinuwas og labaw sa tanan, usa kini kailahanan nga kita giluwas na sa Amen. Ginoo. Amen. Partner. Gani sa ato nga leksyon karon nga semana na naa dinhi ang mga subtopic, the Sabbath in creation. From creation to Sinai, from Sinai to our time. Unya diri sa from Sinai to our time, gibutang dinhi ang covenant sign, sign of sanctification, a sign to remember. So, moadto sa una nato nga subtopic, Pastor Liner, the Sabbath in creation. Daghan na guna-una nga ang adlaw nga Sabado or Sabbath nagsugod ni didto na sa Sinai or sa diha nga gihawas ang mga katawhan sa Ginoo gikan sa Ehipto paingon sa yuta nga saad didto sa ilahang panlakatan sa Sinai. Didto nagsugod ang adlaw nga ipapahulay. Apan sa imong una-una dito ba yun nagsugod? Kana nga pangunahuna, resulta na siguro sa kakulang sa kahibalo. Tama. That's why we need really to study the entirety of the Bible. Kay ang adlaw nga ipapahulay wala gi-introduce dito lang sa bukid sa Sinai, but way back at the very beginning of time, during the creation, sa pagkumplito sa Ginoo sa mga butang nga iyang gibuhat sa tibuok nga kalibutan, God established the Sabbath as well as the family. Duha na ka mga dagko nga mga institusyon nga gitukod sa Ginoo right after sa creation or on the creation week, the first week of creation, mao kining adlawng igpapahulay og ang marriage, mga kaigsunan. Amen. Gani sultihan ko kamo mga higala og mga kaigsunan, mga kapaglaom, nga sa wala pa ang mga Hudiyo, wala pa ang mga katawhan sa Ginoo, mga Israelihanon, naa na ang adlaw nga igpapahulay. It was God who started to celebrate God's holy Sabbath day. Gani kung imo tanawon ang Genesis 2:1 ngadto sa 3, imo makita diha nga sa diha nga nahuman sa Dios ang langit ug ang yuta. Sa verse 3 nag-ingon siya, og iyang gipahulayan, gibalaan o gipanalanginan ang adlaw nga igpapahulay ug iya ning gitagaan og dako nga pagtagad parte. So nakita nato diha nga ang ikapito gyud, no? Sa Biblia, ang adlaw nga igpapahulay iya gyud nga gi-single out. It is not the third day, it is not the sixth day, but it is a constant rule or law that the seventh day is the day that God identified as the Sabbath, or in other words, day of rest. It's a weekly Sabbath day. It's a weekly seventh day. Yes. Mo Kay na. cycle man, ang panahon nagatuyok. So ang dili ta ka-identify og usa ka bulan kung walay semana. Di pud ta maka-identify og usa ka tuig kung walay mga binulan. So usa ni sa mga pamaagi sa pag-ila sa mga panahon. Okay. Daghan magunda-una mga higala og mga kaigsunan nga ang adlaw nga ipapahulay nga iya sa Ginoo dili pa nato i-celebrate karon. So malabot pa nga panahon nato i-celebrate. Apan dili na mao ang gihatag sa Ginoo nga pahulay. Kay nga naman iya gi-emphasize pag-ayo nga kining adlaw nga balaan iya ning gisugdan bisan pa sa creation. Dagan mga tawo na guna-una nga ang tanan nga mga adlaw sa semana pareha lang. Pareha lang. Pero dili tan-awan ninyo mga higala o mga kaigsunan sa ato nga leksyon ini nga semana, ang una hangtod sa unom pare-pareha lang og nakita sa Dios nga maayo ang tanan. Apan ang adlaw nga ikapito lahi gyud siya kaysa uban nga adlaw tungod ni ining tulo ka mga butang partner unsa kanina? Tulo ka mga elemento nga naghimo sa adlaw nga papahulay, unique compared to the rest of the days in a week. Ang una, siya nagpahulay. Kita usahay magpahulay ta kay gikapoy manggud ta.
Pero ang Ginoo ni pahulay siya dili tungod kay gikapoy siya, apan he would like to set himself as an example. Nga siya gani ni pahulay sa iyang mga baluhaton dili tungod kay gikapoy siya, kay di man kapuyon ang Ginoo, kay he is all powerful, gamhanan kay siya. And then as he created the world, he just spoke and everything existed. Apan ngano ni pahulay siya to be a model to the people that he created. Ikaduha, iya kining gipanalanginan. Espesyal gyud nga adlaw kay iyang gipanalanginan, og ang ikatulo mao nga kining adlaw iyang gibalaan. In other words, set aside for a special purpose. Lahi ni nga katuyuan. It's not for work, it's not for business, but it is a time, precious time, to commune with God and receive the fullness of His blessings on this day. It is a day of worship. It is a day of fellowship. Okay. Doon na ba isa ka punto din sa atong leksyon, mga kaigsunan, nga atong taga-pagtagad? Nag-ingon siya din, God created the Sabbath as a sign for all mankind, humankind, not just for Israel or Jews. Apan gibuhat niya ni ang adlaw nga igpapahulay o adlaw nga Sabado alang sa tanan nga mga katawhan. Gani kung tan-aw nato, kay daghan mo guna-guna nga gihatag lang niya ni sa mga Israelanon. Actually, kung imong tanawon, ang gitawag ngalan nga Israel partner, diha na sa diha nga si Jacob man siguro to katong nakigbuntog sa manulunda, nga ingon ang manulunda hapit na mahayag, makita nako sa mga tao, buhiin ako. Pero unsa ingon sa usa ka tawo nga nagigbuntog kaniya, sa buhian ta ka, apan sa di pa nako kabuhian, ako sa takang panalanginan. Tungod kay ang imo ngalan Jacob, kuan man ang Jacob, unsa kay na ang meaning ng Jacob? Traitor? Deceiver. Akong ilisan ang imo ngalan og Israel. Apan sa wala pa ginganlan si Jacob nga Israel, layo pa kayo ang panahon, partner. Daghan na sa mga tao nga nagbalaan sa adlaw nga igpapahulay. Dugay na nagsugod ang adlaw nga igpapahulay. It was God who started the 7-day Sabbath. Yes, definitely that is correct. No? Besides that, sa Marcos 2:27, Yes. the Sabbath was made for man. Man. Kanang word man, it includes mankind. Kay ang pangalan palang daan nga Adam, nga ang unang tao nga gihatagan sa Ginoo sa adlawng igpapahulay, Adam means mankind. So kung mankind, apil ta. Wala na'y rasa, wala na'y kulor nga gibasihan. The Sabbath is given or was given by God to the entire human family. Tama, no? Gani, doon ako'y nabit nga kuan partner nga mga tao nga very critical og huna-huna. Nagingon sila, kamo ba sige mo og bantay og adlaw nga igpapahulay nga wala gani mo kahibalo. Nga kanang adlaw nga Sabado nga igpapahulay nga inyo giingon, nagsugod lang na tungod sa ilang kaulipon dito sa Ehipto, aron sa paggawas nila sa pagkaulipnan sa Ehipto, unya kamo sunod-sunod mo ana. Abi ninyo, ako siyang gipangutana, ingon ako, kay naguna-una man ka nga ang adlaw nga Sabado, gisunod sa mga katawhan sa Ginoo tungod kay naulipon sila sa Ehipto. Na ako'y pangutana sa imuha. Ang Diyos nagbalaan, nagpahulay, nagpanalangin sa adlaw nga Sabado. Pila man katuig na ulipon ang Diyos sa Ehipto. Di ba? Wala. Critical kaayo nga mga panguna-una. Unya, likay-likay siya partner, likay-likay siya. Ako na po siya gipangutana sa Lucas 2 versikulo Lucas 2:16 ba? Katong si Jesus ni adto. Lucas 4:16. 4:16. Ingon ako,
Kay naguna-una man ka nga ang adlaw nga Sabado gihatag sa Dios alang sa imong katawhan tungod sa ilang pagkaulipon sa Ehipto. Ang pangutanan nako, si Kristo sa Lucas 4:16. Ang iyang batasan ni adto simbahan sa adlaw nga Sabado, pila man ka tuig si Kristo na ulipon sa Ehipto. So murag di siya katubag anak. Di Wa gyud man siya gyud. katubag. Wa man gyud na ulipon Di gyud si siya Kristo. katubag. Wala man yun na ulipon. No? Angtod adto ka sa Lucas 23, 54, 56, ang mga babae nagbalaan, nagpahulay sa adlaw nga Sabado, pila man katuig sila na ulipon sa Ehipto? Wala. Hangtod sa buhat, adto na po ka sa buhat, ang mga tinun-an ni Ginoong Hesus, ang mga sumusunod ni Ginoong Hesus, nagpahulay, nag-adto sa sinagoga o sa simbahan sa adlaw nga Sabado, wala man sila na ulipon sa Ehipto. That means to say, nga ang pagkabalaan sa adlaw nga ipapahulay, gimugna na daan sa Dios during creation pa. Yes. During Actually, daghan ang kanang kay gitawag manggod ni karon sa kalibutan, it is a number game. A number game. Mas daghan manggod ang lahi nga adlaw nga giila kaysa katong nagbantay sa adlaw ipapahulay nga subay sa Biblia. Oh? It doesn't mean nga kung daghan ang ani sila ang tinuod. But balik ta, no, back to the Bible, balik kita sa Biblia, actually ang giprove ana, it is the otherwise. Lahi ang giprove. Kay imbis unta nga ang nagabantay sa adlaw ipapahulay ingon nato nga negative, it is positive. Wow, nganong positive man? Kay kadtong gitagaan sa adlaw ipapahulay, giluwas. Linuwas na ito gikan sa pagkaulipon sa una. But today, at tungod sa atong mga sala, giluwas pud ta ni Kristo. Amen. Apan gitagaan ta niya sa igpapahulay. Isn't it amazing nga ang history sa una, of course na alay kay lahi nga mga elemento, pero the principle stands the same nga ang gitagaan sa balaod o sa adlaw ipapahulay, mga tao daay nga giluwas sa Ginoo. Di ba? Pagkanindot. Gamay na lang ang ato nga oras, proceed ta sa sunod nato nga subtopic. Okay. And that is from creation to Sinai. Sinai. No? Gikan sa creation nga to sa Sinai, gipadayon sa mga katawhan ang pagbantay sa adlaw nga ipapahulay. Isa sa mga incidents diha sa Bible. Katong sulod sa unom ka adlaw, naay mana nga ginapaulan ang Ginoo gikan sa langit. Apan pag-abot sa ikapito sa adlaw ipapahulay, wala. Wala na. Ha? Dapat sa ikaunom, mo-gather sila og twice the amount, lutuon nila para di na sila maghago pag-abot sa adlaw nga ipapahulay. Kay adlaw man nga ipapahulay. Wow. No? So, kaning gusto sa Ginoo nga di ta kaayo mahago, ha? Nya we can experience real and genuine rest in Him during this special day, the Sabbath nga iyahang gitudlo. Okay? So, siguro murag na sabta naman nato na siya. Partner, na ako i-emphasize diha gamay partner. Nga ang adlaw nga Sabado gitagaan gihapon sa Ginoo og dako nga pagtagad. Yes. Imagine gikan sa unang adlaw hangtod sa ikaunom, naay mana diin ang mga tawo manguha, apan pagkaadlaw nga Sabado wala na gyud buluhaton sa pagpamunit. Gi-emphasize sa Ginoo nga ang adlaw nga Sabado usa ka special day alang sa iya mga katawhan. Mo na ang buti pasabot sa Ginoo. So dinhita sa sunod nga subtopic nga mao ang covenant sign. Naa sa Exodus 31 versikulo 16, therefore children of Israel shall keep the Sabbath to observe the Sabbath throughout their generations as a perpetual covenant. Usa kini kailhanan sa mapinadayonon nga pakigsaad sa Dios tali ngadto sa iyahang mga katawhan. Daghan nga mga teksto nga nagasuportar niini nga kini espesyal nga adlaw ti mailhan gyud. Sama sa uban nga mga nasod sa labi na sa Amerika na mga kasal na agad sila sign, and that is the wedding ring.
Nga nagpaila na nga committed na ka sa imong bana, committed na ka sa imong asawa. So niini pod nga ato nga panahon karon, if you keep the Sabbath, it simply means that you are committed to your God and to your Savior. Amen? Amen, amen. Pagkanindot no nga kahulugan di ay sa Sabat mga higala, mga kaigsunan. Gani ang pamaagi sa yawa, gusto niya nga gubuon ni. Oh. Gubuon niya ni. Apan ang Diyos gusto nga ato ning hinumduman kanunay. No? Covenant relationship with Him. To remind us that God sanctifies us so that we may know our God. Kaya ang pag hinumdum di sa adlaw nga ipapahulay, partner, mauna ang paghinumdum sa Creator nato nga mao ang Ginoo. Dinhi sa ubos nga bahin sa covenant sign, ayon, the Sabbath is also a sign of God's grace. Dili nato ni siya i-separate, no? Kaning balaod o grasya. They are, gitawag ni sila nga, inseparable sweethearts. It is a reminder of Jesus' work of redemption in our favor. Nga, ang atong pagbantay sa ipapahulay, dili bugat sa atong kasing-kasing, but it is our joy. Kalipay nato tungod kay kita giluwas pinaagi sa grasya sa Ginoo. Og usa-usab kini kailhanan sa ato nga pagpadayon sa atong pagtubo diha sa kaalam og pagkabalaan samtang kita nagatubo diha sa grasya. Nga dili lang ni gitawag nga intellectual knowledge. It involves a close relationship with Him. This relationship is especially strengthened thanks to our communication with Him during the Sabbath. Wow. Pagkatahom. Gani kining adlaw nga Sabado, usa ni katimaan sa Dios alang sa imong katawhan. No? Timaan sa Dios sa imong katawhan. Nga every time nga moadto ka sa pagsimba sa Ginoo, iya kang gitiman-an. Kay ang Ezekiel 20 versikulo 20 nag-ingon siya, og balaana ang akong adlaw nga igpapahulay kay kini mao ang usa ka timaan taliwala kaninyo og kanako aron kamo makaila nga ako mao si Jehova. That's why nag-ingon ang atong koneksyon ato gyud hinumduman, partner. Hinumduman gyud nato kay malimot man gyud ta. No? Kanang word nga paghinumdum nagpasabot nga naan na siya daan. Kay di man ka moingon nga hinumdumi na ha nga wala pa. Nagpasabot nga previously na ipahinumdum lang sa Ginoo sa iyang makatawhan kay nalimot sila sulod sa 400 years sa ilang captivity. Maybe nalimot sila, ang Diyos gusto mag-remind sa ila. Yes. Muragod na o kanang gisugo ta sa tong mama sa una sa gagmay patanga. Dong pagpalit ko dito og asin. Unsa ganito dong? Asin ha, asin hinumdumi ha, asin. Unsa ganito dong? Asin. Gibalik-balik yun, ha? Pero ang bata sa paglakaw nadagma man. Pag uli bitsin ang napalit. Kaya naman nakalimot. Mao na nga gipahinumduman gyud ta, hinumdumi kay basin sa atong pagpaningkamot kada adlaw malimta nato adlaw maday karon nga Sabado, adlaw maday nga igpapahulay karon. So ginapahinumduman gyud ta kay mao ni ang usa ka ilhanan tali sa Dios og sa iyang mga katawhan. Okay. Actually, ang adlaw nga igpapahulay, partner, dili lang na siya nga atong gina-exercise dinhi sa kalibutan. Kung dili ang Ginoo dunay sa saad. Isaiah 66 versikulo 23. Ang adlaw nga igpapahulay nga adlaw nga Sabado, hangtod di ay sa bagong langit ug bagong yuta, ang mga katawan sa Ginoo magasimba kaniya matag adlaw nga igpapahulay adlaw nga Sabado. Yes, tama gyud. Mo nang elemento sa panahon, di ba? Na ay past, na ay present, na ay future. So, gi-establish sa Ginoo in the past during creation. Okay? Sa atong panahon karon nga giluwas sa Ginoo ato puning bantayan. And it is as simply inspiring nga dito sa bagong langit o bagong yuta. In the future, wow!
every Sabbath we will come and worship our Savior and our Creator. In my part, partner, para sa ako ang adlaw nga Sabado, usa ka panalangin o kalipay. Kay in my past experience, partner, akong mabati nga lahi gyud ang adlaw nga Sabado ug sa uban nga adlaw sa semana mao ni hangtod karon ako gihapon ginabati nga special ang adlaw nga igpapahulay. Sa una sa gagmay pa mi kon gikan Domingo hangtod Biyernes ang amo nga kanon ana mais. Pero kung pag moabot na ganing adlaw nga Sabado, kana yung aplan nga rice kay maglubok man mi ana pagka Biyernes. Nya sudanan pa na, Pastor. Ang among sundaan ana basta Sabado lahi gyud. Lahi gyud. Mao na nga in my part ang adlaw nga igpapahulay is a special experience with the Lord. Yes, it is a day that we have to anticipate. Kay salamat, oy, Sabado na. Dili ingon nga, ay, Sabado na po di ay? Ha? Murag burden. Burden. No, the Sabbath should not be a burden, but it is something that we will expect nga naa na pod. Salamat Ginoo nga naa ang imong gihatag nga adlaw ipapahulay. To conclude, giingon ni Ellen G. White sa Acts of Apostles, page 505, in the precepts of His holy law, God has given a perfect rule of life. Naagyo diha. He has declared that until the close of time, hangtod gyud sa paghuman sa panahon, this law unchanged in a single jot or tittle is to maintain its claim upon human beings. Naagyud, Christ came to magnify the law and make it honorable. He showed that it is based upon the broad foundation of love to God and love to man. Wow. So, gugma nato, vertical relationship, gugma nato nga to sa Ginoo o gugma nato sa atong isig. Kay ngon tama gyud. During the Sabbath day, it is a day to worship The Lord. vertical. And don't forget, it is also a day to fellowship with our brothers and sisters. Wow. So thank you very much sa inyong pagsubaybay sa ato nga lesson. Naagyod sa heart sa ato nga kasuguan, sa kasuguan sa Ginoo o sa atong pagtuon nga semana. Ug I hope nga inyong nakuha ang mga lesson nga very important kaayo sa pagbalaan sa adlaw nga igpapahulay sa Dios nga maong adlaw nga Sabado. Partner, thank you very much sa imong pag-share sa ato nga lesson nga semana og ang Dios magapanalangin nga niini nga semana makapadayon ta sa pagtuon sa ato nga leksyon og makakat-o na pud ta og mga bag-o nga pagtulon-an nga makapaduol kanato ngadto sa Ginoo. So once again, God bless and happy Sabbath sa atong tanan nga mga kaigsunan. Magampo ta. Ginoong Diyos, salamat sa imong adlaw nga balaan nga imong gihatag sa matag usa. Sa among kakakapoy sa tibuok semana, ikaw naghatag ni ining panahon nga diin kami makapahulay physically and spiritually. Hinaot nga amo kini nga value og among maeksperiensyahan nga dili lang dinhi sa kalibutan kami magabalaan niini apan diha sa imong gingharian kun ikaw magatawag na sa imong mga balaan imong papuy-on diha sa imong gingharian kami magapadayon sa pagsimba kanimo matag adlaw nga igpapahulay. Salamat sa pagtuwag mo sa pag-ampo kay amo kini gitugyan gipasalamatan pinaagi sa ngalan og gahom ni Ginoong Hesus. Amen.